Nga Domingo, sulod sa tuig. Tataw kaayo sa bagong kasabutan, nga adunay usa lamang kabalaod si Kristo, ug kini bag-o. Gawas nga wala wagtanga ang karaang balaod. Kini bag-ong balaod, naghingpit pagayod sa karaan, pinaagi sa paghatag ug importansya sa kinasingkasing nga pagtuman niini. Kining maong balaod, nagsukna niya ng kaangayan nga labaw pa sa kaangayan nga gituuhan sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Labihan rakad radikal kining balaura, tungod kay ang tawag ni Jesus wala man lang magsukad sa litra sa balaod, kundili sa unsa gayoy tinuod nga pagkinabuhi. Alang kang Jesus, ang kasing-kasing sa tao, masangputon ug matino. Wala gitugot ang pagdumot. Gani, giisip man nga ang kasuko nga mao'y sinugdanan sa pagpatay. Gidili ang pagtinguha sa asawa sa uban. Gani, ang laway nga pagtan-aw sa uban, sama man kadautan sa pagpanapaw. Ang pagbiya sa asawa, wala itugot. Kini nagagikan lamang sa pagkatiga sa kasing-kasing. Ang pagpanaad, tinuod man o bakak, gidili usab. Igo na nga mutuman kita sa atong mga pulong. Daw mahuna-unaan nato nga nalitag kita. Ug sama sa mga tinun-an, kita usab makapangutana. Nan, kinsa man ang maluwas. Imposible sa usa ka Kristiyano ang pagkinabuhi hawa sa kinabuhi ni Kristo. Kana bang tinuyo nga pagkinabuhi? Hawa kang Kristo, wala gayud kitay mahimo. Apan uban kaniya, ang tanang butang posible. Ang paghuna-huna sama kang Kristo, mao'y bugtong paagi nga matuman nato ang balaod diha sa espiritu ug sa kamatuoran niini. Pamalandungan nato kini. Unsa may imong pagtan-aw sa balaod ni Kristo? Unsa may imong gituman, ang litra ba sa balaod o ang espiritu ba hinuon niini? Imo na bang naangkon ang hunahuna ni Kristo kay bugtong man kining paagi nga ikaw makatuman sa iyang balaod diha sa espiritu ug sa kamatuoran? Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahakan ninyo. Waigsoon maginulso kita sa ato mga sala. Rumandam kita sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa dangamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos nito sa langit.
magampo kita. O Diyos, nagpasali ka o pagpabilin diya sa mga kasing-kasing nga matarong o patinuron. Iatag ka na mo nga tungod sa mong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon, magpakatagos ka unta pagpuyo dini ka na mo. Pinaisa mong Ginoo Jesu-Kristo imong anak, nga buhiyog hariban kanimo, Diyos sa kayo sa Espiritu Santo, Diyos Santo sa kahangturan. Kinutlog gikan sa basahon ni Sirak. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan, kabuta ug guhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo katong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam o gahom sa Ginoo, dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo, ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Bulan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulan sila kansang paagi walay kasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibok nilang kasing-kasing. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinaot unta nga magligon ako diha sa mga dalan.
sa pagamping sa imong mga kasuguan, sa pagamping sa imong kasuguan. Kaluy iyang imong sulugon aron mabuhi ako, ug magamping sa imong mga pulong. Abli ang akong mga mata aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Tudloy ako, O Ginoo, sa pagisay mong mga sulugoon. Aron ayon ko sila pagtuman, tagay ako kinadman aron akong tumanon ng imong mga sugo, ug gampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Kinutlo gikan sa ulang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana, ni sa mga nagmando nining kalibutana, kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo mao ang tinagong kinaadman sa Dios, nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pahimuang kalibutan. Ug walay pangulo nining kalibutan nga nasayod sa maong kinaadman. Kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinoon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita o madungog sa tao, ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago, pinagi siyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang, bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw ninyo huna-hunaa nga miyanhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala kumuanhi aron pagsalikway niini kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timadi kini, samtang may langit pagyuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o labing diyutay nga bahay sa balaod, dili gayud sa iduan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman sa bisan labing gamay bahay sa kasuguan o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing awit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod o magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihibo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Nasayod kamo nga mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang magapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo, ngang masuko sa iyang isigkatao, dadon ngadto sa maghukom. Ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isigkatao, taralon ngadto sa labang hukmanan. O bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isigkatao, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na ninyo sa imong halad sa Dios ngadto sa laran, og dito mahinumduman mo nga nasilok kanimo ang imong isikatao. Biyaya ang imong halad at tubangan sa laran, og adtua dayon ang imong isikatao, og pakiuli una kaniya. Unya balik sa laran, og ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukihang kanimo dadon kaniya sa hukmanan, pagihusay kaniya samtang may panahon pa, o wala pa kamuabot dito. Kay kung kamu moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, o ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, o ibalhog ka sa bilangguan. O timani, bilangguon ka dito hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Nakadungog ka mong gangingon kaniadto, ayaw panapaw. Kapan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mo tanaw sa usa ka babae uban sa laway nga una-una, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, utla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an kag usa ka kamot kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto, ang makibulag siyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakibulag. Apan karon sultihan ko kamo, nga ang mubulag siyang asawa nga wala magluib kaniya, makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw, kung ang asawa magminyo pag-usab, o ang mga asawa kaniya makapanapaw sab. Nakadungusab kamo nga giingon, giingna nga itong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili, tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw kayod panumpa kung ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, yang langit mo ang trono sa Dios, ni sa yuta, yang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem, kay kini mao ang siyudad sa halandong hari.
Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo. Kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Igna lamang oo o dili. Kay kung may mukaping panini, kana gikan na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayong buntag na tundanan, ginaingon niyang litra magkapatay, apan ang espiritu sa mga litra makahatag og kinabuhi. Mga igsoon kini mga pulong nga nagahisgot kini may tuod sa balaod o ka mga balaod. Nga kon ang pagsunod sa tao sa usa ka balaod o mga balaod tungod lamang kay ang mga litra din nagsugo kaniya sa pagsunod nini, unya wala gayud ni sunda unsa ang tinuod nga espiritu sa balaod, mao kini ang makapatay kaniya. Pagtuman pagsunod sa mga balaod, pagtuman o pagsunod sa mga balaod, unsa ang espiritu nini maong mga balaod. Sa laing pagkasulti, pagtuman o pagbuhat, unsay mga gisugo sa balaod, uban sa gugma, uban sa kasing-kasing. Hindot kay mga igsuon, kaya nga itong Ginoo nagaingon, Musa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Kinsa may iyang gisultihan niini, dili ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Pariseyo. Kita ang iyang gipasabot o iyang gisultihan. Dili kita makasulod sa gingharian sa langit. Unang atong pagtuman sa kabubuton sa Dios. Unang atong pagbuhat o pagtuman sa mga kasuguan sa Dios. Unang atong pagsunod sa iyang mga balaod. Sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Kaya unsa mang gihimo sa mga Hudiyo, ilabi na sa mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseyo, yun sa nila pagtuman o pagsunod ang mga balaod nga iya sa Dios nga gihatag kanila ni Moises. Adunay balaod matud pa niya kaniadto. Giingnan kaniadto sa ato pa past tense na kini. Mga igsoon kung maghiskot kita pagsunod din yung balaod uban sa espiritu ug gugma ni mong balaod, ingon ni mahitabo. Ang tao musima sa adlong Domingo kay siya naigugma ini mong balaod o kaniya nga naghatag kanato ini mong balaod may tungod sa adlong ipapahulay. Naigugma kita sa Ginoo, naigugma kita sa Dios kasi labang naigugma kanato. O ngayon lamang usab nga ato siyang baslan. Unya usas mga dagkong paagi kundi magani ang labing dagkong paagi sa atong pagpadayag sa atong gugma gato kaniya. Mao nga itong pagdaig, paghimaya kaniya. Yani sa tanang adlaw sa itong kinabuhi. Musimba kita, magadaig, magahimaya kaniya, magapasalamat kaniya, uban sa gugma. Mga igsoon, usara, maorang butanga, pagsunod o pagtuman sa mga balaod, apan duha, kamanaglahi nga hinungdan, nganong atong ituman, inimong balaod. Ang usa nagatuman sa balaod tun kay mahadlok makasala. Ang usa nagatuman sa balaod tun kay siya nahigugma sa Dios. Asa nining duha ang labing maayo. Di ba ang pagtuman sa balaod tun kita nahigugma sa balaod ug labaw na kaniya nga nagsugo nato, kaniya nagahatag nato nining maong balaod. Daghan pa sa atong inadlaw-adlaw mga bulaton, pagkadaghang mga kasidat, mga panghitabo sa atong kinabuhi, ginagaingon, angin atong sundon ang mga balaod, dili sa iyang litra, kundi sa iyang espiritu.
pagtuman o pagsunod sa usa ka balaod uban sa kasing-kasing o gugma kay tinuray ang usa ka tawo nga adunay gugma sa pagtuman sa usa ka balaod dili kapuyan, dili laayan, dili mupahuway. Yang tinuod nga gugma dili gayud muhunong sa pagpitig. Apan ko ng tao nagasunod lamang sa balaod tuod kay adunay mga pulong o mga litaryan nagingon buhata kini, mahitabo nga siya pulaan, mahitabo nga siya kapuyan, kay wala may say inspirasyon diha siyang pagtuman o pagsunod nini maong mga balaod. Mga igsuon, atong balikon katong giingon si Ginoo, dili kita makasulod sa gingharian sa langit o nang atong pagtuman sa kabubuton sa Dios o atong pagtuman sa iyang mga kasugo sama lamang sa pagtuman sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Nga naman kaya ilang pagtuman o pagsunod sa mga balaod tuod kay ang literal giingon mao kinibuhata, ayaw kinibuhata, period. Apan lahi ang gipasabot nining mga balaod kung ang Ginoo mao'y atong paminawon ug atong sundon. Ang espiritu sa balaod mao ang labing importante. Kasing-kasing ug gugma diha sa pagsunod o pagtuman nining mga balaod. Kaya lagi mao kini ang tinud nga hinungdan yang tao yang gihatagag mga balaod. Ang mga balaod nagahatag sa tao sa kagawasan, dili kay kini hinon may makahimong binilanggo kaniya nining maong mga balaod. Unang tao magsunod sa usa ka balaod o mga balaod tungod lang kay ang literal nagaingon buhata ug ayaw kini buhata, niya wala siya niya kiningon espiritu ug gugma sa pagsunod nini maong balaod, na imo siyang binilanggo nini maong balaod, gihiktan ang iyang liog nini maong balaod. Apan ko ng tao nagatuman o nagahimo sa mga gisugo sa balaod uban ang gugma o kasing-kasing gawaston siyang magatuman nini o malipayon siyang magabuhat magatuman sa mga gisugo nini maong balaod. Balindog palihog. Ato'y padayag karon ng atong pagtuo, kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios sa gamahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanan mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Iyan nagsamahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Iyan dili binuhat usang kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, may kanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanatong ilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo samahan. Mawalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang ingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak. Ndungan samahan ug sa anak, gisimba sa gihimaya o misulti pinagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko nga apostoliko nga sibahan. Nagayla kami sa usa ka buniyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Kalipay ang isaad sa Dios ngadto kanila nga nagmasinugtanon sa iyang balaod o nangitag kaniya uban sa tibok nilang kasing-kasing. Diha niya nang hiyos ang bugkos o ka masinugtanon, mag-ampo kita karon ngadto kaniya. Mayon kita, amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami.
alang sa simbahan nga nagpadayag sa tinagong kaalam sa Dios ug nagtudlo kanato sa makaluwas nga mga kamatuoran diha sa iyang mga misteryo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa binag-ong paningkamot aron maangkon ang kalinaw ug kahiusahan sulod sa tawhanong banay sa kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga walay trabaho, sa mga mamumuo nga gipulan og kanila nga wala gayud makakitag trabaho, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga ginikanan, kaparian ug mga magtutudlo nga nagtudlo ug nagpatunhay sa mga pagtulunan ni Kristo ug sa iyang simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na sa atong giampo karon, nga nagsudong sa mga butang nga wala pa makita sa mga mata, o wala pa madungog sa mga dalunggan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Awahan tabayin kami sa pagpuyo, sumay sa imo mga kasuguan, sa ingon. May mahimo kaming angayan sa mga panalangin nga among gitinguha nining among mga pag-ampo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga halan o gimuang kining hinungdan sa ganti nga walay katapusan, alang ka na mo nga magtuman sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Ipayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunay ug makagahom sa tanan. Agay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tuod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kabiliya gikan sa kamatayon nga dayon. O sa iyang pagkabanaw mihatag si kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan. O busaban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa mga himaya, duyog silang way hunong nga pag-ingon.
Santos ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron may mo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pa, nagmipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag nini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itunggian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usam. Mihatag nini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula anang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, naghahalag kami kanimo, amahan, iningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagan kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inamnabay Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among obispo o sa tanang mga pari. Inamnamiyo sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Wala umon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diyan sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, imo kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daikon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya, ihatag na kanimo magagahom nga amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero mag-aampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitunlo kanato sa atong manunobos.
sa dunya mahamalik ko. Yan lang kumawa na. Palihog manindog. Kinakumpanaw. Magampo kita, O Ginoo, human kami mapusok sa kalanon nga tungog sa katamis nga langit nun. Nangamuyo kami nga higugma namo kanunay ang kalanon nga sa tinuray, mo'y naghatag ka namong kinabuhi. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod palihog alang sa mga pahinomdom. Gipahibalo ang tanang mga lay ministers sa binulan nga meeting karong adlaw human sa ikaduhang misa. Adto kita sa kumbento sanglit aduna may misa sa alas 10 alang sa mga kabataan dinhi sa simbahan. Palihog ayaw si Piata sa pagtambong tungod sa importanteng agenda nga pagahisgutan bahin sa umaabot nga recollection. Daghang salamat. Kakatubang microphone na tuhihin. Ining manindot nga kabuntagon o ang gasas santos nga misa atong pasalamatan daygon ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Atong pasalamatan ang atong presider si Father Basilio sa iyahang pagpangulo sa santos nga misa uban sa atong mga lay ministers, mga altar servers, atong mga kamadrihan, ang atong mga igsuon sa Josephinians nga nag-una sa pagdala sa mga halad ug ang atong nindot nga choir atos lang pakpakan silang tanan. Unya mga igsuon, ako magpasalamat lang sa katilingban nga Kristohanon sa Tubod Monte kay usa ka Domingo ni ana ilang nahinungan nga ang taming funds na deficit. Unya nag second collection in town sila para ma-replenish ang atong kulang. So, natandog lang ko sa ilang gibuhat mo na atot lang tagaan sa masipang pakpak. Unya, adun na po tayo hagnaanon nga nakasimba siya niya, nakakita siya nga na ay part diri nga mapintali, no? Ay bag-o man ning giayo nato kining likod sa santuaryo. Unya, ni-donate siya og 10,000 pesos para nga mapintalan kana diha, no? So atong pakpakan si Brad Tony Aniscal. Atong tonton, Brad Tonton. Atong pasalamatan. Unya mga igsuon, sa ninyo nga napud tay ongoing project diri sa atong gamay na lang nga pasensya, mahuman ang atong nindot nga comfort room dinha. Unya, wa ba mo kabantay nga ang atong projector na wa naman naguba naman daya ako na wa man pud ko maingni guditso. So in kaso lang og naapoy gusto mo hatag projector atong dawaton, no? Siganahan mo nga nay projector ba. Unya nagplano pud ta nga duger kini silang hangyo nga nanatay bag-o nga electric organ. Kay kini atong electric organ murag dugay-dugay nang higayon kapunay lang kita mo dawat og second hand, no? Unya kini karon temporary na ni nga gihulaman nato nga wa pa ginamo iuli, no? Pero mopalit tag electric organ. Unya nanakoy 150,000 pesos. Kuwangan pa na. No? 150,000 pesos, pwede ko mopalit tag 150,000 pero kung pang church organ gani mukabat din na bisan 300,000 para nindot gyud. No, so kung di na mo mudungag, kana ra pa akong ipalit. Bahalag makadungog dapik ra dire, no? Pero nay mudungag, malipay pud ta. Pero I have already 150,000. It's not my money, it's given by a friend. Pero madungag na
Nindot kayo, no? Unya, ako pasalamat mga igsuon sa Kristohanong katilingban sa Barangay Tubod Mar Aper. Kay kagahapon dito ta sa ilahang baryo naghimutag balay para kang Lola Vicenta. Unya nahuman gyud nindot kay nga balay didto. Salamat kayo sa mga tao sa Tubod Mar Aper, pinanguluhan sila mga barangay officials didto. Salamat kayo sa inyong katilingbanong pagpakabana atong pakpakan silang tanan. Unya, of course, magpasalamat ko kanunay sa mga supporters, mga panday, mga ginagmay-gagmay nga donors. Bisan ginagmay-gagmay pero makabalay man god, no? Daghan bitong moingon, pader. Dato apo ka pader. Oy, kada siman naman ka maghimog balay, no? Ako kunoy dato. Dili man ko moy dato kay dili man na akong kwarta, no? It's money from people who are concerned, no? Ginagmay-gagmay pero umatipon makahuma man balay. Dili ta mo tuo sila nga dapader 10,000, 12,000 makahimo nagbalay. Aw kana di mo mutuo. Pero umutan-aw mo dito, makaingon mo kanindot sa balay 12,000 pesos. Kanindot sa balay. Ngano manindot man tungod kay daghan mang tao nga mitabang. Ang dato ang mga tao nga mitabang dato kasing-kasing. Kana mga panday day kung ato nang bayran perti mang mahala. No? Kanang magpahimo tagbalay, ang mahal kaayo kanang mo trabaho. Pero di man sila magpabayad kay dato man pagkasing-kasing. So nahimo ang balay nga nindot. Ug di mo motuo nga nindot adto mo sa Tubod Mar Aper. Kay ang among balay nga gihimo karon niasinso na. Kada Sabado na mong himo, mo ana mo kalami. Way siguro moabot ang panahon nga ang among balay nga himuon mo na gi pinakalami sagna. Debitaw, no? Pero nag-anam siya develop kay ang among pagpaningkamot nag-anam man pud og asenso. So sa tanan nga misuporta daghan kayong salamat ninyo. Unya sunod semana schedule naman ta sa Mayana maghimog balay dito duha ka buok. Pero ngayo og pasaylos taga Mayana kay naatay na discover nga anang lisod kay kahimtang naa sa sugong Barangay Malbog. Mo man atong palisiya nga unahon ang mas labing nanginahanglan. Unya naa man gyud mas luoy pagyod mao nga ang Samayana sa sunod pa gyud Sabado, but don't worry. Ayaw ang taon mo kasuko kay moabot gyud pasensya ra gyud kinahanglan, no? Unahon ang Barangay Sudong, Sitio Sugong sa Malbog karong umaabot nga Sabado. Unya pagkasunod dayon ang Mayana, no? Ang hako lang hangyo ang tanan nga magpalista nga naglisod, pasensya ra gyud. Ang atong damgo ug tinguha nga moabot ang panahon sa hagna nga wala nay pobre, nga walay balay. Okay? So may God bless you always. Thank you very much for all your support. Palihog manindog. Ay Ginoo na ang kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Ato nagikala ng Santos nga Misa, atong dadon ang gugmaw kalinaw ni Kristo.